Napahigayo ng eleksyon sa mga leader sa mga senior citizens organizations sa tanang barangay sa Rakbayan sa Mandaue. Sa usa ka barangay may lamok-lamok nga nahitabo tali sa mga opisyal ug misangpod sa pagka-blotter sa isig kahabig. Ani ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa kampo ni tabok Barangay Captain Dario Tariman sa eleksyon sa grupo sa mga senior citizens kagahapon. Mireklamo sila sa presensya ni City Disaster Operations Chief Felix Suico Jr. ug ang iyang asawa sa voting area. Matud pa, wala sila ilabot sa eleksyon ug wa mananghid nga mutambong. Hindi siya member sa senior citizens. Kanya ang iyang presence na dito together with his wife. So, kanya wala doon na nakita na kung doon na siya provocation nga magupot ang eleksyon. Human sa Piniliay, giingong nagkakomprontasi gyud sila. Gipasanginlan sa kapitan nga nanukmag kaniya si Suico. Nagpakurasyon karon sa ospital si Tariman human sa nahitabo. Nakahalis ni kamay, nakikita ni ko, hindi sukunin mo na. Kaya na, hindi ko yung 400. So, yun lang. So, masamday nga, wala siya. Wala siya na tuwan, tandog. So, matong naigamay. Matong itatalit, gawas siya bana. Hindi sumpak. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig ni Suico kabahin sa reklamo. Apan sa text message niya kanamo, di usa siya mutubag kabahin sa isyu subay sa abiso kaniya. Sa Basak Police Station, pulos nagpa-blotter kagahapon ang duha ka kampo. Ang kapitan, mireklamo batok ang Suico sa matud pa pagpanumbag ug si Suico nagpa-blotter batok sa kapitan gumikan kay giingong nakainom kini. Gihimaka kini sa kapitan. Kung posisyon may nagpunta sir, walang mingon nga mobalik sila para mo-file sa kwan. Sa usa nila. Samtang bisan sa hitabo, gihulagway sa Mandaue City Police, malinawon ra ang senior citizens elections kagahapon. Mi-deploy ang PNP sa ilang mga sakop sa tanang barangay. Generally peaceful na ay gamay mga commotion but manageable ra. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.